Tungod sa kalit nga mga katalagman ug dili matagna nga mga kalamidad sama sa sunog ug bagyo, anaa sab miduyog og paspas nga moresponde ngadto na sa mga biktima niini ang kagamahanang probinsya sa Misamis Oriental. Pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO sa pagpangulo ni Mr. John Lemar Abella, nahatdan og calamity assistance ang mga lungsod sa Balingasag ug Salay niadtong Hunyo 10, 2022. Malampusong napahigayon ang usa ka intake interview alang sa pulo ka individual o mga representante sa pamilya nga nasunugan diha sa sitio Kalakala, Barangay Kugon sa Balingasag. Kini nga paagi naglaraw sa pagsuta sa labing gikinahanglan sa mga biktima sa pinansyal nga aspeto kung asa paabuto nila ang formal nga distribusyon sa dili madugay. Samtang mobalor sa matotal 17,000 ka pesos ang calamity assistance nga gitunol ngadto sa unom ka mga lumulupyo sa Salay nga nasutang labing naapektuhan gumikan sa mga bagyong Odette ug Agaton. Usa sa nahimong benepisyaryo sa maong calamity assistance si Miss Carmela Salvana nga taga Salay ang nalipay og ayo sa tabang nga dadawatan tungod wala sila napakyas dihang midangop sila sa kagamahanang probinsya. Dako kay kong pasalamat nga nakadawat ni calamity assistance. Daghan kong salamat ko. Nagunang prioridad ubos sa administrasyon ni Governor Bambi Imano mao ang pagtubag sa mga panginahanglanon sa iyang ginsakupan. Labi na katong maigsuong kabos nga apektado sa katalagman ug natural nga kalamidad. Kauban si Andy Bacamalan sa kamera, ako si Lambert Regian Amor Maygay alang sa Miss Or Balita.